Ma, naako'y apilan nga singing contest ba? Ato anak ha? Nak, di lang mo promise si mama ha. Nahibaw biya ka nga busy always si mama sa work. Ay, nindot unta if naak ka ma. Sige lang, i-try na ko. Pero di lang ko masaad ha. Pero bisag wa ko, nahibaw ko nak, nga kaya ni mo. Awan sa man, na nakimasalob anak, ipalitan ti ka. Okay ra ma. Dagan man kog sinina diha nga napalit nimo nga wa pa na ko masulob. Pangita ra ko. Ah, sige ma. Anis ako sa kong kwarto. Matuog na ko. Sheila. Di ka pwede yan, ha? Busy ka sa trabaho, busy sabay ko sa akong trabaho. Mura magog ng luod sa kong tanaw si Sheila ganina. So, basta. Tuom ka na ang mga anak ni mo, eh. Mga bride na sila. Makasabot na sila kung ganong dili ta makahimo sa pag-attend sa ilang mga events sa eskwelahan. Maayo unta. Ma, naami PTCA meeting ining Friday ha. Nak, sorry. Dili ko maka-attendaan na. Okay ma, ikaw pa? Di sa ko pwede, Hak. Doon ako importanteng buhato na adlaw. Ay, ako na lang ninyo. Ako na mo atinan na. Okay, Lola. Oh, sige na. Kao na din sa mong breakfast kay tingalig maliit ka. Panawgan natin imong may igsuon. Si Ate Sheila ni mo og si Trisha. Kay hatod mo sa school ni Yaya Fe. Jake, wala lagi si Jane ron. Ay, oo. Nilive ko na for 1 week. Mao ba nga naman? Ganahan siya time para sa iyang family. Ay, sukad ko nung nga trabaho siya. Wala ko siya time para sa iyang pamilya. Okay. Maong believe, juga na ko ni mo eh. Kaya bisa ka usan no. Wapagdug ko kakita ni mo nga. Gigamit mo imong live din eh. May gana ka nakasabot tayo imong mga junakis. Naamas nila ang lola dito. Mao usually good nga motiman nila kay trabaho ngaming duha sa kumbana. Pero dahil kibaw ka, lahi na ba yun kung kamoy mangunay mismong mga ginikanan sa pag-atiman sa iyong mga anak? Lahi na ko eh. Jake, kining among gibuhat para na masinis ilang kaayuhan. Para anytime kung unsa lang gustong pangayoon na mo, mahatag dayon na mo. Oh, hinuon sab. Yan nagit ko sa amo. Ay, kapuya berong adlaw eh. Takan ko gibuhat sa opisina. Sir Chel. Hello, Han? Han, madugay ko kulit ron. Oh, nga naman. Overtime ko. Sayang po ng kwarta kung di ko mo overtime. Anyway, makapa-aware mo sa kugma kay rest day man ako. Oh, sige, Han. Masimuon na lang kong katuog ni mo, ha? Pag-amping benig uli ni mo. Yes, Han. Bye. I love you. I love you too. Oh, Ay, kapuya. ani aka na di ay. Ma, ang mga bata, ma. Ay, ito ana. Nakatuog nagpinaabot ninyo. Nag-expect in town to sila nga mudungan mo nila pagkaon sa panihapon karon. Ay, busy kay sa opisina, ma. Uy. Nak, nakasabot ko nga gusto ninyong mahatagan ug maayong kaugmaon ang mga bata. Pero unta, dili mo malimot nga mas nakinahanglan sila sa inyong oras ug panahon isip ilang mga ginikanan kaysa mga material nga mga butang dinhis kalibutan. Ma, dili lang ko gusto nga maparehas akong mga anak sa akong mga nagian sa una. Sa estudyante pa ko. Ina. Inumdum ka sa una. Giyon sa ko ni Papa. Tungod lang kay gusto ko magpapalit og bag niya.
Sige na, palitin ko ay ng bago. Hindi na pagpuyo ha. Huwag tayo kwarta. Ganun na ganito mga yun ni mo. Sige na pa ba? Palitin ko itong bag. Wala lagi ko'y kwarta. Usa ka ba? Palitin na, pre. Ikaw ka, uy. Mga gina na. Gusto na! Di ba kawawan ko yung mga tupangan sa mga amin? Gusto na, aray! Aray! Ikaw ang watupatay! Ikaw sikat pamubosong papalit na ng butang! Nuwag di ka palit! Gusto na, aray! Aray, gusto na! Gusto na! Gusto na pa! Gusto na! Saan mo ginagilog iguli ana mayo ang bata na kabahos ko na. Ma! Hangtod ba di ay karon naagihapon kay kalakot sa imong amahan? Ma, wa man. Sa man sa gito na ako kay bisig may bawa kong way kwarta si Papa ato pero namuguskit ko. Ina, Maubitaw karon ma. Naningkamot ko aron mahatag na ako kung ano sa may panghinahanglan sa among mga anak. Para at least, dili sila masuya kung sa may naas ubang bata. wa may sayop sa imong tumong anak. Pero unta, dili sa mo malimot o kahatag og oras para sa inyong mga anak. Nakasabot ko ma. Sige lang, puho na lang. Sabutan na among Rachel. Oh, asa man yung mga manghod sila? Ikaw ram lagi ang nidungan na mus panihapon na. Human naman sila kaon pa. Busog na ko na sila. Okay. Sige na, kaon na maayo diha. Kining sila. Di ba moving up na ninyo sunod semana? O, Lola. Unya, naibaw na si Mama Papa nimo. Imo na gisultihan. Wa, Lola. Maura man gihapon. Dili man gihapon na sila maka-attend. Sila? Tinuod man sa di ba pa? Wa man gani ko mahinumdum nga niatan mo sa bisan unsang special events namo sa among school. Nahibaw bitaw ka nga. Ma, okay ra. Nakasabot ra ko. Sige na. Mutiwas sa lantag panihapon. Han, kinahanglan nga mo file na kita og leave para sa mga bata. Malian. Nagsige lang tagtrabaho po. Wala tayo oras para nila. Mao gyud. Time na sa tingali nga sila na pud atong hatagan sa atong pagtagad. Yes, an. Sige, ay naku kung unsang pizza ka mo leave. Aron, makafile sa gusto kong trabawan. Sige, Han. Kinahanglan nga ako ning mahuman para way labad inigbalik na ako buwan. Uy! Ang alas 10 na ba si gabi, uy? Ising busy, Overtime na, son? Lagi. Mo-leave ko puhon, God. Gusto ko nga, wa kayo ko yung mga backlogs inigbalik na ako. Wow! Ay, kay gabi ito ni may imong leave. Lagi, uy. Mo'y plano na mo sa kumbana nga mamakasyon ng pamilya, ha? Ay, nindot, ay. Ay, noon. Uy, wala, uy, nagsusunod naman yung sunog ng buwan na, uy. Asa ka sunog nun, ay. Maulagin, no? Uy, wala. Yawan ako, eh. Natumba lagi ang kuha na yung frame sa inyong family picture ba, doy? Ito katumba. Bitaw, no? Huwag mo tayo hangin din, eh? Doy, basig iugot na din, kawayok. Excuse na, day, ha? Mama na ako ninawag. Yeah, sure. Go ahead. Hello, Ma? Hello, Nak. Ang bahay na sunog. Unsa, Ma? Unang tulog ka mga bata na sa sud. Naku na kayo ang sunog diri, anak. Kulpaan ko. Ginoo ko! Mauli dayon ko, Ma! Ayaw kong tawag ni Rachel, Ma! Ano sa
Unsa day? Sunog ang amo! Kunyang, ang akong mga anak na pasasuod sa bayo niya na kuno kayong sunog! Unsa? Maluoy mo! Maluoy mo! Aluwag sa ground niyo akong mga apo! Ma! Marichel! Ang atong mga anak! Sunod ako ninyo! Dami akong mga anak sa sunod! Sir, delivery sir! Ako na kayang sunog! Ang akong mga anak! Masudya ko ninyo! Dininimahin mo! Kailangan na makagawa sila! Sheila! Ninyo! Trisha! Mga anak na ako! Dininimahin mo! Dininimahin pwede! Mga anak! Wala nga itong mga anak, Rich. Wala sila. Wala sila. Pasaylo kami ninyo mga anak! Pasaylo kami! Gusto na mo, anak. Wa na tayo masigo pa. Mga anak ko! Pasaylo kami ninyo! Pasaylo kami! Kauna. Dili ko, ma. Dili magbalipayon imong mga anak na makita kanila nga ingon na anak. Angay kang magpakalig-on, anak. Usahay, ma. Makaingon ko. Kung wa makatayo ang ikuha sa nanamo. Tungod sa mga pagkuwang nila. Wa may kahatag og oras nila sa buhay pa sila. Unsa pa may kapaslanan sa mga paningkamot, ma. Nawa na nga mong mga anak. Nawa na sila, ma. Nawa na sila. Anak. Nawa sila ka na nga sila kayo ubos na mo. Isip ilang mga ginikanan. Sakit kaayo, ma. Sakit kaayo. Anak. Naibaw kong dili-dali o dili-lalim ang mga pagsuway ninyo ron sa imong bana. Pero sangpit sa tong kinuunak. Kay abi nimo, dili lang kay ang inyong mga anak inyong nalimtan. Lakip na ang pagsangpit sa Ginoo sa iuras sa inyong kagulanan. Ma, wala ko ba kung saan pa na ako sa pagpakabuhi, ma. Wala ko ba? Anak, ni ako. Kaya ni nato. Kaya ni nato. Ina! Ina! Richel! Si Ina! Nagtuyapan! Richel! Dili siya angayan nga magpa-stress kay delikado sa baby. Unsa, Dok? Mabdus akong anak, Dok. Yes, she's 2 months pregnant. Ginoo ko. Mabdus ko. Oh, unak. Maong kinahanglan nga imong gitnahang ampingan.
Karon, kung okay na ang imong lawas, matutag si Mala. Magpasalamat as Ginoo sa laing higayon nga iyang gihatag ninyong managdiayon. Mao sa niya akong nahuna ron, ha? Sa kadagan sa itong nadawat ka blessings, nalimot at tapos ang piki. Ug mao tingaling kinahanglan ninyong maagian ang inyong giagian karon aron mahinumdumo niya. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon nga atong gituyo pagpahaong atol ni ining Semana Santa. Sugilanon nga nag-ulungan, the time for reflection. Kining maong sugilanon gisuwat ni J. Lihaka. Ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Spinner, Ariel Mangkaw. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Bangis Karing. O ganiya ang mga naghahatag o kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Ina, J. Lihaka. Richel, Jeffrey Gabonada. Sheila, Carol Marie Hikain. Ninyo, Ricky Bangis Karing. Lola, Priscilla Raganas. Hatod kaninyo sa RMN Drama Lenten Special.